na niyo may pagluto sa udong. Nak, pamango na mo diha, nak! Diyos ko ninyo! Kasi na naman mag-ginigaya, mura ng anak kong pensyonado! Pamango na mo diha, kay taon-taon, paabot ko inyong maestra, mahatog sa inyong module! Kaya kailangan ba ang siran ko ninyo? Basta na kasi masunod ko. Ayo! Nabakuran niyo yung lawas o, ay mga pulos! Ayo! May tao dire! Huy! Huy, Maring Ising! Nakawali ka di ka? Ay, niuli ko dito sa amon. Uy, Huy, sa... ginuo po ni Wabi na kung nagkuhan ka, niuli naman di ka nga. Niuli ko sa digos no kay... Ayun, kay mga sumong dito. Ay, kinto? Ay, ito. Uy, ayun, ginahir ko dito sa Davao. Ano, igwa pa magaling ka, nagpait na hinuon. Nagpalitoki ka no. Ako makikagtutoy ay. Di kang kung Thailand niya. Pag abot ako dito, one day lang, dahil ka na nga, kung ano, hurot rapod. Uy, may pakay, gusto mo ko magpainom No, wala na po, nabayad akong utang. Mauna kung inuno, di una ninyo mong sarili sa mga utang. Ano nga? Para pag abot, di lamig, di kayo sa kanaglaot. Di ba? Bagay kasi yung kadako. Ay, Maugang. sino pa unahan? Ha? Sino pa unahan? 150 na, uy. 50,000? Dili, 150 na, whole body na. Ah, barato naman. Ay! Barato ra ka isa kanan. Basta dito sa Thailand, barato ra. Ah, napay ato ba? Kanang, nakuha ka sa mga module sa eskwelahan? Ihatod naman daw sa maestra. Akong anak ay nagpaabot kay anak, bangon na guri anak, ikuan imong maestra kung ihatod ba ang kuan kay kami na limo ang dito. Pasagad naman ka, uy, dili man ihatod itong isang module. Ihatod daw basta ano. Kita din ang mga ginikanan daw ang pagtuon dito, ah. Ina kay senior naman ko. Ito ang ganimo na Pwede maghihapon dito, pwede maghihapon ka kay ginigang na ka sa bata. Nusa di ka. Tawagan ka na ako sa salumino. Siya rabi ako, nata pa kayong kuan sa dito ni. Pati nga na siguro, pati pwede na. Oo. Mungtana na po ko sa ina. Pangutana daw dito daw. Ako kayo nga naman gutong maestra nga mga ginikanan daw ang magkuha sa module. Hello Salome. Oh. Oo. Na ay sige. Bangko pa na ayo. Hubag babayaan na. Oo, na ano ba ka nang anak maguna ko diri ano ka nang sa module ba? Nya di ba kay edad naman sa imong anak ko dira. Nabot tayo ng module? Karon na tayo hatod ang mga Uy, update ko ha kung na ano na ang module ha kay para ano ba kay sa mo ka nalibog kay ko ani bang makaya ba kanisa kong anak kay dagan di ka nang na ano karon na module. Naglisod sila. O sige, update ko ha kay ato lang ning tabangan niya. Kuan lang po ang mga answer dira kay para ato na lang po din ko ano diri pasapasahin na lang tag answer. Sige sige. Sige, bye-bye. Okay na daw na ana naman dito na hatod na taon-taon na to. Di lagi hatod, ikaw lagi mo ato dito, bago ni bago ikaw lagi ang mga ginikan lagi mo ko sa module. Grade pa man mo anak, grade 10 naman akong anak. Ay, grade 10 na din anak ko. Pero same naman sila eskwelahan, di ba? Oo, pero ang ginikanan juga ang kuha lagi sa module, ang ginikanan lagi. Ay, pato na lang ako diri kay di na ko pwede kagawas kay ano. Gawas ko di adaghan kay maningin. Dito no. Mao na mga palautang, may kaparitoki sa kuan, sa lawas. Mas laay man ang unahon nimo imong physical aspect kasi naman unahon nimo nagbayad imong utang. Utang ako nagluto ka jud ka og kuan no. Tama ra man ni karon mao na yung among pamahaw karon. Uy, udlong. Di na pwede mo ka udlong. Di Kadahan yung kwarta imo ang imo ipakaon sa mga anak udong ra. gikan man ginuo ko. gikan man nag-Thailand nga udlong ay pag udlong ra kay lami ning udlong. Udong. Grabe Kay ninyo. may matayin kay ninyo. Ano grabe mo bikaw tanaw, dako na kay tutoy daw. Ano magbuhat pa ka sa akong tutay mo na lang nila kay reglisod ko ginawa ani. Gusto ko gani ko anak no. Pero grabe ka ayo kakainahan. Ay tama mo butang imong tutoy diri on. Diri. Tulo ka mong tutoy nimo. Tutoy na lang katana ay na lang intirig daw. Ayaw dali na uy para gwapa kay ko tan-aw sige. Nga kani udong dalin na lang. Basta i-update ko ha. Ani na lang unya kay mag-online sugod naman ang online class. Oh, so good na ang online test unya. Wala may signal sa inyo ha. Adto na lang diri. Sige, Natay na lang ko diri. Unya ha. Ha kana Pagduman na tag-answer kay kuan. mao gani. Namahan na nato to anak. Kay tingadahan ba kay magpaana ko kanang anak gud. Mga bata ron. Uy, yo ito ayo ito simpak ko. Ano kay paana sa Sayon mga naman kay bata. nang kuan daman. Sayon naman kay na ato lang silang suportahan. Anak na jud ang buhaton sa mga ginikanan. Gani. Sige na. Si tag-isa ko anak di gigutom ni. Kapag ka may daw Pero isa ko bi.
Daghana ha. Tama na kay. Uy, Ginoo ko. Well, di mga on dire. Well, di mo kabukay din. Sige, mga tuwato na ko isang salamat. Uy, thanks sa niya pag maabot ang module niya, Oo. pag mag-online class na, adto na nagdiri kay kabalo ko na wala mo yung signal sa inyo ha. Oo, bato nakiko diri kay Oh, mo. ako'y bahala, dahil signal diri, dali na kayo sa Sige ha, kuniki ko ha. Kunik ka O, kuniki ko sa wifi ha. Oo. O, sige, sige, Di bato ba- na ko. Ngano wala man mo yung signal dito, kada ko man sa kuan oh. Ginoo ko, nabuang Sa di ang router? PLDT no. Ha? Nabuang di ang PLDT Oo. ron. Sige, sige, sige na. Sige na, babay na. Salamat tani Maring. Balik na ko ha. Oh, bye-bye, Amping. Oh my God, I'm so tired. Dali mo sa itong balay ni Ising. Going to check my record. This is for Ising's kids. Ayo! Ayo! Kung maninginay ka, balik ka lang. Lutuin, kaya wala kang bayad. Ako'y. Wala ko magkakuloy. Ising! Dili ko maningil! This is the module of your kids! This is the Eh, module. bawal ang sulisit. Balik lang do, day. So, di na lang ka mag-module sa iyong anak. Ay, mauna lang module. This is the module! Ay, salamat na abot ragyo. So, are you waiting for this module? Oo. Okay, Maya. Distancing na tama, ma'am. Of course, I know that one. Nothing to worry. So, this is now the module sa imong anak. Oo. So, ganadong ka na may instruction. They need to follow the instructions with your help and guidance. Okay, ma'am. So, Mm. so may humuha na parang sira na tanan. Basahon mo rin siya dali. Mula Ako ko na mabasa, ma'am. Bili akong anak. Ang tabang ka. Ah, so ako na siya i-guide. You guide the kids. Sige, tanong sa ako ni ma'am, ha? Basahon ko mo ng tama na para masabtan mo. Hindi ko mag-explain sa mga anak kung na ibang tana. Daghan na dyan ano, ma'am. Uy, yung kano sa man ipasa, ma'am? Next Friday. Ha? Yes, next Friday. Next Friday dahil. Today is Friday, then next Friday, ipasa dahil na siya. Oh, mauba, ma'am? Yes. So do you have another questions para ako mo taga-concern? Natingan ako, ma'am. Ikaw, dyan. Wala ka ni agig sa pa? Wala ka ni salong? Hanggang ay, kung kinaro, wala ka ni agig sa pa. Wala ka ni sapa, dili. Ising sa Facebook ako. Ah, sa Facebook na dili. Dili tato kay mulag na ina kay to siya kaminahon. Ah, wala ka sa pa, dili. Di ko na ilan ni mo. Nag-helicopter ako. Ah, nag-helicopter ka. Mas maayo social ka. Yes, very So, ma'am, social. ano mga kinahanglan ninyo dahil sa inyong ano, ma'am? Kanang sa inyo, ha, ma'am? Sa kinahanglan ninyo dito sa inyong room nga, mga inani, mga open band? Bond paper. Wag paper, need yun ninyo na, ma'am? Yes, I think you could donate. Okay, ma'am. Mag-donate ko, ma'am. Oh. Wala yung problema, ano lang, ha? That's good. So Oo. next Friday, Next Friday. pagbalik ko dito dapat nandito na yung ano mga bond paper. Oh, sige, ako bahala. Mag-donate ko, anak, para sa inyo naman kay Isi Begyo na yung mag-provide ng band paper, ma, di ba? Tama, Kung yun ka. Sa katalang module. Yes. So, ako na lang ni ano, ma'am. Tapos ipasa na ko sa akong anak, ha? Yes. Ising salamat kayo sa kooperasyon. Oo. The Department of Education in the world is very happy for your cooperation. Mura to siya ising, kung wala na kayo mga lain concern. Ay, Wato na ano, ko. ma'am, kanang di ba na online class po sila? Di ba? Na siya, blended learning atong girada karon. Na siya yung online class. And also, we also have our modular. Mo na siya modular. Ah, modular. Kaya niya hapon, siguro mga unang gabi eh. Alas 6. Alas 6. Alas 6. Kung naman mo ikuha din ng internet, no? Oo. Oh, all you have to do is to, of course, open the building show para maka-log-in imong anak. Okay, sige, ma'am. Oh. Wala yung problema, ma'am, ha? Wala problema. Ano, namin mini ano diri noon, building. Namin may ko anong diri, connection. Maayo. Ah, Pero sige. kung dunay concern sa, dapat kuan 7:30 to 4:30 lang ang pagkuan, pag-text-text ug chat-chat kay gabi matug na mo maisla kapoy bayag kuan friend sa mga module. Okay, ma'am. Wala yung Oh, problema, salamat ma'am. kaayo. Kasi na, ma'am. Pasil ako. Sige. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Bye-bye. Okay, nagbayo kay libangon na ka. Niabot na imong kuan module. Kailangan buhaton nimo ni siya kay next Friday na ipasa na daw nimo ay isuro ni sa imong maestra. Wala tayo gipukaw kay kuan. At ako na yung pasabot nimo. Mao ni siya ang module sa English. Ano ha? Na kay mga isuraton na sa Yelupad. Balit ang tag Yelupad karon nangutang na ko dito sa imong kanya sa art ni ha. Kani mathematics. Imo na tanan. Sa health. Ano yung palipunan o sa ano? Basta sa special, basta ka na muna tanan niya. Imuala kung nakay nalibugan, pangutan lang ko ha. Kag gusto ka magpatabang sa kuaguan, tabangan lang di ka na kay Ginoo ko ayaw kayo para malabig stress aning module. Di gusto ma-stress ka ani so
Kaya kung na kayo mga nalibugan nga ano, di mo kabalo, pangutanan lang ko kay imong mama, bright kayo ni sa katanan, ha? Okay, ma. Correct? Yes. Sige, siri na di atanan, sugi na. Sugi na. Sige na, itanawag ka ha. Pagpilihan dahil na akong anak ko eh. Hindi na kayo, ano sa ako? Mamangumpa. Few minutes later. Isa lang. Na, okay sa kumusta naman na? Na, okay na limutan na? Nansira na akong uban, ma. Oo, so nakay na, lisuran. Oo, na ako na restaurant tong kaning kuan sa mani oy. Asa man na, sige na be, ako yung ansira na. Tabangan di ka. Isod na kayo siya. Usay pangutana. Kani mo, Asa man na? paano maging isang bayani? Guhit ang iyong sagot. Magsulat ng pangungusap tungkol dito. Ay, kasahin, paano maging isang iguhit sa drawingon? Oh, Sige na, tanaw. Dali lang na, paano? Sige, guhit na. Tapos ano? Na-drawing na ni mo? Tapos Drawing. utang nila. Ako si Bayani Agbayani. Sige. Ako si Bayani Agbayani. At kaya kong maging bayani. Oh. At gagawin ko ang 8-8. Oh, bayani naman na. 8-8. Ako sa mga kadala, 8-8. Pwede ng kabayani. Mauna ka bayani. Bayani. Sige na, okay na ha? Oh, Ano sa dito? Bawal sa dito. Ako na lang bahala ni Uban. Ha? magmerindas ako, ma. Amirin na sa dito. Pangugas sa plato di ako bahala. Check na ko kung tama ba ni. Bye-bye, ma. Okay na ninak. Gamay na lang na kulang ka ninak. Ha? Ayo! Unsa man? Na ako dire. Uy! Nagusa ba ka diha ising? Ha? Nausa ba ka diha? Nangita kong signal. Uy. Ay, nagsugod na ka sa imong online class? Ha? Nagsugod na ka sa imong online class? Siya nagsugo sa ako rin ng eskwela. Kaya ako nagsugo online class. Ala? Wato yung diktaas? Inuho ko niyong mahulog ka diha. Dili oy, nag ano ko, online business ko, dili na online class. Eh ano, ang online class ang mawadag signal. Ang online business po, mawadag ko ng signal. Kapag ba rin pa rin kamot ni mo? O, nangita na kasi pakimain sa may gusto. Haligi. Nausa naman yung taon ka diha, uy? Bro, dahil kay utang no. Mauna gina akong Walay gingon sa signal dahil, imuha. ha? Mauna akong gingon lagi sa imuha. Ang imong kwarta, imo lagi gamit sa imong sarili. Ay, si pagbuot, pakimain sa may gusto. Walang signal, oy. Ay, agad. Gusto naman to ni siya, uy? Bunaw lang. Naog na diha, ayro, sige, kuwandir, naog Kasi na. kay pagbuot ba? Naog na diha, kay maunsa ka diha. Kawata sa inibis, LR. Gusto naman to ni siya, uy? Tama na, uy. Naog na diha kay Ginoo ko maunsa ka diha. Mahal ka kay magpa-ospital. Yo, mabingka ka diha. Naog na ganit ko, ay sigaw-yaw. Ara. Paghinay. Uy, kakapoy ba bangitag signal? Uy, Kuyaw po ng mong signal po, di ka nang puwat sa taas. ginoo ko, di mo ka na. Ala. O, gunit ta diri. O, ana. Ay. O, kumusta man yung pangita-ngita ni mga kuan? Okay lang signal sa taas. Saka, good. Nahalina na ka. Nahalingan ko, uy. Nahalina na ka. Nalabay pa ka, ay. Sige na, uy. Sige na, Sige, ay. tuyo, diri. Pag online class, siguro punta ko diri. Oh, saka mga ka dito. Dinulok mo sa ka diyo, mangitan ako sa mga silingan lain, uy. Ha? Lain na ba yung mga imong kuan mo, Saka signal? dyan ka, dili pwede nga ano. Imong signal, imong draw, imong saka, mangyud. Ako saka na, mahalok bang ka, uy. Sige na, Dili ko musaka, uy. Saka na lagi. Dili ko musaka, uy. Ayaw na lang, wala ka ulit dito. Muli na lang ko. Ikaw pa yung tagaan signal, ikaw pa ba uwi-uwi. Muli na lang ko, uy. Muli na lang ko maring, uy. Kumain na, uy. Babay na. Ano ba yan?